Nakaputi yun. Sa ito, aram.
Tumilaw ka nila. Panuulo. Tumilaw madali. Lumakas na yun.
dugo nila. Yan. Bakal daw kaya
Ang panyo. Oo na. May tumabi. Yung bahan sa ako, yun naman din daw. Tapos naman daw. Kung anak kamuk mo yun, parang ang nagbilit mo. Kuha nito kilo, mga ayak. Rapay ng tubig.
yan.
Siguro, 24. Ako. Wow. Ay,
Kapalahan.
Ay! Martin. Mumbai. Awon. Ay,